Sa iligan na dunay usa ka lugar, may gamit siyang ngalan nga among gipasigarbo. Unom ka bulan nga puno sa kahago, apan matag adlaw adunay bag-ong pagtulon-an. Mga instruktor nga buotan ug matinud-anon, kanunay naggiya uban sa kasing-kasing. Ang tag-iya puno sa kahayo ug pag-atiman. Maunga ang tanan malipay sa eskwelahan. Megamit among pinalanggang tulunghan, diri nagsugod ang among kaugmaon. Caregiver nga adunay gugma ug kahanas, andam mo alagad bisan asa sa kalibutan. Dagang higala, daghang kahibalo, mga handumanan nga dili na malimtan. Salamat Megamit sa imong paggiya, ikaw ang suga sa among pangandoy. Sa classroom ug sa training matag adlaw, kahadlok na himong kusog ug kaisog. Nakat-on mi sa tinuod nga pag-atiman, uban sa gugma, respeto ug paglaom. Bisan nga sa kami padulong ugma, ang inyong mga pagtulunan among dadon. Pangandoy na mo mahimong malampuson ug ipasigarbo ang ngalan sa Megamit. Megamit among pinalanggang tulunghan, puy-anan sa damgo o paglaom. Salamat sa tanan nga inspirasyon, sa mga instruktor ug sa maayong tag-iya hangtod sa katapusan among isinggit. Megamit, ikaw ang among garbo, caregiver sa kasing-kasing. Andam mo alagad sa tibok kalibutan.